everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Hala. Kabugnaw, oy. Kabugnaw sa akong gisandigan. Ay, nindota, oy. Bugnaw, say? Bugnaw. Marag ay sa akong gisandigan dairang. Dali, sandig diri day. Skahoy. Mao tani gitawag Miracle Tree dairang. Makaterapi sa tong lawas og kalag. Bugnaw, oy. Bugnaw, oy. Ice. Na ice talaga. Ice na ice talaga. Bitaw, Ice na ice talaga. Bugnaw, yung kayo ng imong Nindot ay, gisandigan, nindot. wasay. Kay dakong bitin man ang imong gisandigan. Maalagi akong ganahan kay ini kang... No. Ansa! Ay, ginaga! Ginaga! Ni Barog! Ni Barog! Asa pa say kay may aksyon og lihok ang dakong bitin nagliraw-liraw Ay, yun. Ni korog na, ni korog. Ang sabay ni Korog, ang imong tengaw. Ang itlog. Ang sauce sa apali. Sapa da say. Ni korog. Nabaday, imong yung sa gulag kabuang da. Bisan na ka na skalisan. Bisan padung na kang mamatay. Sama day! Manungo magkadya, buhi pa ko na irang di pa ko mamatay, day! Ay, piligong mamatay ka na yun, say. Kay bitoy hakaw ang bitin, say. Kung ingon sa pagtukob na Ay, say. budagan ko! Budagan ko! Dili ka na makadagan, say. Dili ka na makadagan. Kitang imap. Alay! Patay na ko! Ginoo! Patay na ko! Ay, Ginoo! Patay nga nakatingog pa. Wapa ka mamatay, say. Buhi pa ka. Tanawa ang baba sa dakong bitin. Danawa. Hala! 1,000 ka! Hala! Di babag sa bitin ang bagakay! Akong gilabay ang baba sa dakong bitin. O kiningkuan ka ng bagakay. Mong dalagan, say. Samtang makadagan. Patay na lang! Ay! Ginoo! Tama, Ginoo! Ginoo! Tama, gigugod! Ay, gigugod na mo! Gigugod, Mr. Kumbitin! Mo naman ni Bitina! Dito, balagtigi sa una! Buhay pa din siya, Ginoo! Hunong, say! Ay, ganun mo hunong manta! Gigugod man ta sa Kumbitin! Ay! Wala tagok na sa dakong bitin, ay! Ato, siya! Wala ang bitin sa atong luyo! Pero, wala sa tong layo. Wita. Pero naas atong atubangan, say. Hanat as bitin, say. Indot ko di ay! Patay! Onsa! Atras! Day! Wala itong dagan mo, say. Dalagan! Unsa naman sa imong buhaton haring alastor? Nga, imo naman sa pag-iisa ang kalabirang kwintas, ha? Tanaw lang ako salim. Kalabira kong kwintas. Ihatag ang gusto kong may tabo. Ikaw! Tinuod ba kini ako nakita? Tepa. Dapuwason ko akong matabi. Dapuwas ko na. Ikaw gid akong nakita. Unsay mong nakita karon sa imong atubangan? Rakos. Kurason? Unsa tayo mong plano, kurason? Aw, haring alastor, ha? Unsa? Luminous. Hangtod ka sa atang mahunong sa paglakaw din Gusto na ko makagawas din sa langog. Gusto kong makakita sa akong inahanog. Sa akong aman, bisan sa patayng lawas na langin ni Daddy Armando. Wa pa sab ko kay bago korason. Kung kanusa kita makagawas din sa langob. Wa ko masayod. Kung asa kita lusot, paingon sa gawas. Kung mao, naglakaw ta din sa sud sa langog. Ngawa kita masayod kung unsay atong sangkuan, di ba, Luminos? Oo, mao ka na korason. Mong mamasin na lang kita kung asa kita sangko na ini. Nganong dili mo ka na gamiton ang kwintas?
ang kwintas nga imong gisulob aron maghatag og giya sa atong paingnan, paingon sa gawas. Husto ka. Nga nung dili tuod. Gamiton ko kini. Kadiyot, kaya kong kuhaon. Aron iisa pa ingon sa babaw. Aron mutadlas ang kahayag sa palibot. Niya, ako nang hubuon. Akong iisa. Kwintas Jesus! Oh, Ang kwintas! unsa ka to? Gilog sa kwaknet! Tora, makita na to ang nagkuha na ini! Tungod sa kahayag sa kwintas! Dominus, unsay atong baton? Dini ka lang! Ayaw paglakaw! Maayo kay dinhi ko nimo gitugpas sa likod sa mansyon nila ni Corazon. Aw! Sa likod sa among mansyon. Dili ko di ay angay kalimtan nga ako karon si Corazon. Sige wak, tago una. Samtang wa ko pa ikaw kinahanglan. Tunay daghang tao sa sala? Ug may gihaya? Kinsa man ka ang igisod niya ng lungon? Corazon? Nakita na ko sa bayot na rime. Doy! Ikaw! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.